Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit ko to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagyag yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ako tong kamang-kamang sa taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Pem na ka ng panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang na siya. Motong, maakyon akong tindog na uli. Andog ko, sige nung inamato. SED Panyawan Health Testimonies. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Maupad ay kini ang maani ko sa sobra kong pagmahal sa akong bugtong anak. Iyan akong supak-supakon. Sa likay dako na siya. Asa naman ka siya karon? Nitawag ang akong anak. Hello, Sandro. Hain ka naman, anak. Hello, test mic. Mic testing, mic. Hello. Goliath? Hello. Yes. This is Don Goliath. Pagtarong ra, Goliath. Ngayon na naman cellphone sa akong anak, ha? Hain si Sandro. Ay, kapatay, madam. Ikaw din itistingan akong tawag, madam. Usay na testingan o tawag? Ako ang gitistingan ako gamit kining cellphone dong Sandro, madam. Kay iya maning gihatag nako. Usa? Nayabag siya? Kamahal niya na iyang cellphone o niya iyang ihatag ni mo? Tinuod na, madam. Nagbaylo big cellphone, madam. Usa? Nangabuang na mo? Ay, awag ko yung pila ni taon, madam. Ang imong yung taong anak mo ay nagmaniobra, eh. Animal ka, Goliath. Nagkita na din kamong sa akong anak? Unya, wa ka yun mo taho na ko. Asa ka mo karon ha? Asa ka mo sa akong anak, Goliath? Ay mo lang anang pangutan na, madam. Kay kuyaw kay kasabaan ko ato. Unya, dili ka mahadlo ka ako'y masuko ni mo? Oo, tugana di kaduhan mo masuko na ko. Mas may na mukampin lang ko sa imong anak, madam. Kay ikay rin suko na ko. Wa na kay sweldo nga madawat nako, Goliath. Okay. Okay ra kayo, madam. Ay kong sunduhi kay nadato naman sa kundire. Unsa? Oh, buhay milyonaryo ro ko, madam. Oh, yes, sige, madam. Ha, kay naabot ako sa akong condo unit. Bye, dato na ko. Hello, Goliath. Hello. Leche. Iputol na ni Goliath ang pikas linya. Aureng, ikutasan na sab ko. Ang akong tambal pagdali. Aureng! Ay, pagkakagwang. Noon sa ba na itong numirom na yung madam down ang tawagan taon. Muna, maglira ko silikay-likay madam. Apan, iyan yung numero akong tawagan. Katanga, yun akong pagkadatua, oy. Twe! Minawag yun ako, eh. Noy Goliath's calling. Oh, ako'y nanawag sa kong kagalingon. At bago na ko kagalingon, be. Hello, kagalingon? Hello, Goliath. Uy, ikaw din nilong. Ingon kay Noy Goliath is calling. No, nagbaylo biya tag phone. Ay, di ano, kalimot ko na. Kita ugat ka. Kay pasidan lang ka. Ngayon nagbalik din sila sa mic, ha? Kuya, mabalilyaso tayo mo na. Pabuta nga ako ni mga nadyas kundong imong yabangan. Ako, okay daw, pero di mas yung taon na ko tuyo ka buwan na ko dito. Uy, kay mo ko kay baon sa imo na imutangan. Problema, magaling kong kontak ni mo. Kay ni aman ang cellphone ni mo sa imong sakyanan. Apan, ambot nga, ano ba itong natingaw mo sa ko nga? Nakasuod man ko atong maong subdivision. Murag kalit akong tugpa diha. Unsa? Wa nga lagi nung imposible kay hitabuang tutulan kay. Ikaduha gyud ning imposible kay ang atong panagkita dong sama atong nag-abot dito sa motor siya ba. Wa ta minua ato taon dong. Unsa? Pero may dili mino na hitabo dong karon pa lang gyud. Gitistingan ko gamit ning mansanas nimong cellphone. Naunsa mo si mami manimo ako na kontak taon. O gisulti na sa mamistanan? Ay, oy, piyait pastay man tanaon sa man kay ang akong loyalty na animo. Kay gihimo ko nimong dato. Pero pangandam ha, kay basing manawag to sa mami nimo. Kay nasultihan ra ba to na akong nagbaylot ang cellphone. Unsa? You are calling is busy at the moment. Please try your call Unsa na? Nakontak ni mo, Auring? Ay, pulos man, bisik. Oh. Pulos, bisik ilang mga linya.
Unsa? Ay, kalma lang, madam, ha? Kay kalas kay kagtambal, kung mo ay kutosan, maratot po kong apel. Kung mauna nga nagkita na silang gulyat og Dong Sandro, madam, ayaw na o kabalaka. Sali kang gulyat, kadili niya pasagdan si Dong Sandro. Kay, sukod pa yato sila, madam. Pinangga sa gulyat si Dong Sandro. Sukad sa gamay pagkatubata. Auring. Angay kang mabalaka, kung wa pagyudkit ni gulyat si Dong Sandro. Okay, nagkita naman ka dahil sila, mas laping maayo. Magpasalamat na lang ta, anak. Auring. Sa madiay ko no sila, madam. Uway gisulti si gulyat nako. Dili gyud mutug-an ang amaw. Nga akong anak na lang kuno nga akong pangutanon. Apa nagduda ko nga tuag yun silang syudad. Kaya naghisgot si gulyat og kondo. Kung mao ka na, Auring, apason ko sila sa syudad. Unsay? A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Panyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Daddy! Oh, baby. Ngano na sa nangnaong ni mo? Ayaw ganig sigig kasuko na kay mawangi mo kagwapa. Kisa may ganahan ani mo gibuhat, Dad. Wala naman ko makasabot ni mo. Karon ka lang naingon ini, Daddy. Kani ato, mainampingon kay ka sa pagpakigsuod og tao apan karon. Naunsa naman ka, Dad? Bisan kinsa man imong pasuron dinhi sa bahay. Bisan pa ang mga tao nga di ta suhito. Iha, magkawao ko mo kilatis og tao kung daotan ba kini. Pero suma, may gibuhat bagong daotan si Sandro na to. Wa. O di na sa pakiro si Sandro nga pagkatao. Mutuman bisan unsa ipabuhat ko niya. Papaubsanon ug may respeto. Kugihan. Ug utlang ko niya ang pagkat-una kog motor iya. Usa pa na. Oras nga may mahitabo nimo anang motor-motor, Dad. Kanag yung Sandro ang akong pasulon. Charmin. Usa man, Dad? Desidido ka na gidiay nga i-hire siya as atong driver? Imong driver, baby. What? Dad, no! I can drive! Wa ko magkinahanglan og driver. Bodyguard. Nga naman kinahanglan mo ko bodyguard, Dad. Oh, kaya ba? Di ka na gustong maduol og mga lalaki. Pagkatabang ni mo si Sandro, anak. Pwede mong magamit si Sandro nga ikuyog-kuyog aron sa ingon way lalaki nga muduol ni mo. Unsa? Dad, giprangkahan na tika nga wa ko makauyon anang tawhana. Now, kung gusto yun na nimong i-hire, please lang ha, dili para nako. Para nimo na lang ang tawhana. Pero kung daw ha, kung binuangan ka man gani anak niya, ako yun unyay iyang kontra. Charmin. Hain ba siya? Kaya magigsulti ko? Tapos hardin ni mami ni mo. Kaya kung wa gani nila ka, ang hardin ni mami ni mo ang iyang at ni Manon. What? Wow! It's true in the Charmin. Look at Sandro. He is in gardening. Super kugihan man di anak siya dayoy. Yaya. I can't believe it. That a guy like him knows how to work into garden. Very hardworking. It's like he knows everything. He knows how to drive a motor, a car. Now, he's good in gardening. My mother told me to find a man like him. Guwapo na. Hardworking pa. Oh my, Yaya. Oh my, Charmin. That old woman which is on the screen now. Unsa, Yaya? The two of us is like watching TV. And we are watching Sandro taking good care of the plants. Then, that old woman came and talked with Sandro. Oh, Kinsa pa ganang tigawa nga ha, Yaya? a friend of Sandro and your dad. She is ermitanyang bruja. What? Ermitanyang bruha?
giduol mo ko nimo. Erbitan ng bro ha. Kay nagsigig saba ning imong butang kini ba? Oh, ang akong cellphone? Tuan na. Itingog na sa dasya. May nanawag na ko. Oh, si madam. Kisama ng madam. Nganong gitan-aw raman nimo ang ikanang butang wa man nimo tubaga? Ako nang amo kanadto, ermitan niya. Mao ba? Dili nimo tubagon. Paliw na kog off anabi. Kana mo ituplo ka Kani ane? Oo, kana. Tuod na hilom. Nganong wa man nimo tubaga ang amo nimo una? Kuan kining pabalik ko ni niya og trabaho ubos niya. Apan nianam ko trabaho din ubos silang Sir Mike. Ay, hadinero po di ay ka. Karap ko kusway ng trabaho Apan hilig ko tanom. Maong ganahan kay kong mag-start ning maong farm. Ay, hangda sa taas sa bahay nilang Sir Mike. Nagtanaw na to din ang malditang anak ni Sir Mike o si Sele nga iyang yaya. Gusto kang magpabilib niya? Unsa? Katabangan ti ka og atiman aning harden sa iyang inahan aron mamuwa kini dagan. Unsa? Maayong pag-abot, Iha Irish. So, where's Sandro, tita? Mao ka na'y problema ko karon, Irish. Tungod kay nawa ang akong anak. What? O sino mo si Sandro? Gikidnap? No. Gilayasan ko sa kong anak ka, Irish. Unsa? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay, tagal kita